Hello mga friends, mga mommies ug mga titas. Ako si Tita Yani. Ako si Tita Gisita. O karong adlaw na nasad mi adtuon asa ta? Adto ta mangita ta og mga baratong nga kaang. Lain na tanawon sa kong nang kay mo tangtang ta niya. Ay, sulod man ta ani nga. Ang sakyanan. Sa man ni public utility, dili mo ni public utility. So, mo to siya. Uy mga friends, ang kuyog ay nato karon kay si Tia Gingging, si Manoy Alexis, ug si Aini ni gawas pa kadali. Hi. Mangita ta og mga baratohon nga mga kaang mo na nga mga dumi sa yuka. Actually nakaadto na gyud mi sa yuka sa una, nakapalit mi dito og daghan kaang baratong kay lang mga kaang didto. Kay kung moadto ka sa mall, same quality, same good, as in same pots. Kay double na ang price. Mo na nga mag-atang gyud mi nga nanaslay bagong stock. Unya gahapon nakabalita mi nga naa pa kuno sila dito daghang stock. So mo nang gadali-dali judayn mi adto karon. Unya sayo pa kayo alas 7 pas buntag si Tia Gingging ay wala pa na siya kapangapi. Oh no! Ikaw madam nakapangapi na ka? Yes, ana. Sige ma, kuyapan ako ka dito. Makaduhaan ni mong kuyap. Moto siya mga friends o niya, kuyugon mo na mo sa among pagpamalit og kaang. Abot na ta diri sa yuka. Tora. Sulod na itong face shield. Kaya di niya tapasudlon. Madam. Face shield, madam. Siguraduan na yung face shield. Ako sa hingsod sa kong bag ang camera mga friends kay pangunawon ra ba ta dito. Mabasa niya. Kung manamig pamalit og kaang, unya wala mi naka-vlog dito sa yuka kay gisita man ko sa guard. Oh, manager dito. Manager to. Murang good siya guard now. Sabi ko gisita man. Mura nagbastos ka. Dili, uy, unsa dito siya manager? Mura lagi siya magsige anak sa gate. Dili mo to siya mag-supervisor. Ay, kay sorry to siya. Ah, supervisor. Dito siya. Gisita mi sa, ako ready ay nag-video manggugko ni Gisita while nang hunaw siya dito. Unya ka nang padung siya musod sa entrance. Nakitaan mo ko sa katong supervisor nila. Oh no! Iya ko badlong niya. Iyon siya nga, ipa-delete ang video. So, ni-comply lang yun ko niya kay dapat i-comply dito. So, ako yun gi-delete niya. Ako yun siyang pakita nga nag-delete ko sa video. So, mauto niya. Siya sa iyang mata, wala ni biya na ako. Gitutukan siya ko niya. Kaya na naman ko, i-delete na ko manghunaw sa kudaan. So, nanghunaw pa ko, namahit pa ko. Marag ako, no? Kaya nanghunaw ko niya. Namahit ko sa akong short. Nahubag ako ng kamot. Niya ako din i-delete ang video nga nagtanaw siya na ako. Before ko nisod sa yuka. Dili pwede mag-vlog dito sa yuka. Sad. Pero mo ni siya mong pinalit. May natanawon pero nagtan na siya. Combined na siya. Combined nga mga pinalit. Pila ka po sa magipalit daghan? Mga pila man. Ang dagko na ko ay 10 ang green. Unsay boy pala naman na? Yung nagkatawa ko ba kay daghan kay kong pots niya asa ka ko ni pabuta. Dili, ang first question is unsay imong itanong mato? Paghuwag ka sa mga saha.
Nanaha lang tong kaladyum ni mama, gagmay pa kay stanan. Yung imong mga kaang, mga dagko. Dagko ako mga kaaya. Di nagunawan na bitaw ko nagkuha ko mga kang di baratuhan maguguya sayang ba. Pero pag human din ako palit, nagsikog hinuktok asa din na ako'y pamutang akong ka. Huwag matamnan. Paita sa mga lagi na no, basta makasud. Makasugi kagyo ka, pagdaan na lang jud kwarta. Barato kay lang tinda dito. Kay barato ilang matinda. Pero made in China tanan. No, made in China tanan no. Pero parihara mo kagkalidad sa mga Unsa tiya? parihara mo kagkalidad sa makatong mga naasa mo. Di dapat ka mao ka mamili. Naasay kuan. Naasay okay o quality, naasay dili kaayo okay o quality. Heinz, kumusta yung experience sa Yuka? First time ni mo nakaadto? Yes, first time na ko niya dito and then daghan kayo nagpalit actually. Oo ba? Akong tuyo nga to is just the pots. Anya? Na-amaze ko kay compared to online ba akong napalit kay barato jud kay siya layo kayo ang price. Oh, wow! So daghan jud kayo kung napalit na pots. Karon. Yes. Pero naka-order na kag-pots online. Yes, naka-order ko before pa ko nakatog yuka niya. Ang price is way too much gid siya, mga half sa price. Half ang price lesser ni yuka kaysa online. Oo ba? So, amazing no? na-akansi ko. Kansi ka sa online. Na-akansi ko sa online. Daghan kay sila stock karon no? Yes, daghan kay sila stocks nga pots. Saka itong mga plantita din ha, ato naman sa yuka. Oh, pero ang mga vloggers, ay mo pag-expect na maka-vlog mo dito. Mauto siya ang experience. Si Manoy Alexis, ikaw Noy, first time ni mong suot sa yuka? Oh, first time sa na ko nga to. Malakandot sa nga to, ako experience kay daghan sa kay kong pots nga naalsa. Daghan mo kay gipamalit. Waday na palit. Asa di ay. Nakakay gipamalit pod, imuha personal. Naay ginagmay. Nasa sila yung mga tools o electrical. O salilas. Sa sanilas. Pero maya. Okay, Rasad. Yeah. So, later, ipakita niya namo ninyo ang amuang napalit na pots inigabot dito sa balay. Abot na mi, unya mao ni ang among mga gipamalit nga kaang. Today! Mukha ba? Oh, napuno ang nguyong sasakyanan. Mao na siya tanan. Napalit na mo dito. Na si Tita Gisita sa mga presyo sa iyahang napalit na kaang. Nindot lagi na imong napalit na green, no? Ang akong ganahan ana niya kay ang iyahang kuan. Lubot. Ang iyahang buslot, oh. Ano siya buslot? Dagan kay siya buslot. So dili na may mga problema og lungag ani, unlike sa ubang kaang. Pareha ani orange ba tita ba? Oh. Di ba tita wala siya lungag? Wala siya kuan. Wala. Oh, kami pa'y mulungag ana niya. So kani siya nanay lungag daan unya nindot pagyudiyahang pagkalungag pero mahal man ni siya. Wa ko ni palit ani kay medyo mahal man siya. 'Di ba no? Pero si Tita Jacelet palit siya daghan pila ka buok. Unom ra. Onom? 6. Unsa imong tamnan ana? Mangita pa. I mean, unsay imong itanom di ay ana?
Kita ba akong itanom ani? Mag-survey pa ko diri Mo sa niyang background. tanom sa dili ako. Mga tanom ni mama. So, diri ni siya sa ubos. Kumusta naman ka diha? Mikugi naman ka, ikaw na lay tiwas og panangtang naman na nagtangtang no? Ang uban man ang tangtang. Karon kay nahuman naman kog tangtang, mami yani pangandam. Ako'y challenge nimo. Unsa man? Ingon man ka nga green thumb na ka karon, dili na ka black thumb. So, akong challenge nimo paingon na jud siya ma-deads. I-challenge ta ka nga ikaw ang mo gam ani. Aton tan-awon o unsa joy resulta ani. So, man ni siya peace lily. Nindot kay ni siya. Mo ba? Peace lily ni siya? Peace lily man ni siya. Yan Hala, na, tanawa, tuod. Luoy kay siya kay wala man ni siya na atiman. So, Mao ba? akong i-challenge si Mami Yani ani og ang kani. Tanawa ni na upa. Ipakita ang imo pagka green thumb. Gisuwayan gyud ko ba? Kay basig hambog na to ako istorya. So, unsa, Okay. ako ana siyang Imo ning trabahon. Pabuhion. Pabuhion. Patambukon. sige, go. I accept the challenge. Okay. Kaluoy sa dana niya, oy. Wa na gid siya hani. Kung ana gid siya paingon na gid ni siya deads. Sige, Tita Jacelet, ako siyang i-accept ang imong challenge nako. Unya, pag-expect pud ha nga naapog ko'y challenge na ihatag nimo later on. Una-una mo kagatag. Impromptu mo kagatag. Di na nimo ko ang tanuma. Actually hinatag lagi ni siya sa ako. Kay iya ko nung ipa-take care nako. Unya naka-remember man ko nga ni-mention manggod ka nga mabuhian na ka og tanom. So i-challenge ta ka. Ikaw ako ni i-pass on nimo ang gihatag nga task sa ako. So atong tanawon. Mayuhan nimo. Ay, anak din na ron. Pass on sa responsibility ba? Nyon sa man na iya pa nang og balik ang tanom. Ug mabuhi na unsa may kondisyon ana? Wala na ba mi naghisgot no? Possible Asa asa na niya siya gihatag? tagaan og hasa. Hasang. Ato Isda din na kay hasang. Ato siya tagaan og saha. Inig kabuhi na kay Similia. isa si Dilia okay. I think isa na lang sa sa iya ha. Mahadlok siya ba? Akaniray na aniya. So far kanira ako nakita na asa iya sa mga tanong. So Sige. nagpatabang siya. Sige. Karon magpatabang sa Sige. Okay. Unya, atong i-visit after a week kung unsa na i-update ani. Sige. After a week, unya, hangtod, ma-okay na siya. Okay na siya. Sige, no problem. Go. I always accept challenges. Di lagi magsigara-gara. Tagaan taan gisod nga mga challenges noon. Okay, timing kayo kay, di ba bongga? Gwapa kay ako ang kaang ana kalit. Di ba? Pareha ka gwapa na ako. Mga friends, mommies and titas, diri na lang mi kutob. Please like. Unya, kung wa pa ka nakasubscribe, palihog og subscribe. Unya, hapitan na lang pud og press ang notification bell para makahibaw ka kung kano sa mi mag-upload sa among next nga video. Diri na lang mi kutob. Bye!